Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoong Hesus Kristo, o ang hugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay maanaa kaninin. Manasab kanin. Mga igsuon, welcome sa atong pagpadayon sa pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga patrona, Birhen sa Regla. Atong ihalad karon ng Santos nga Misa ang inyong mga personal intentions, ang atong mga pag-ampo alang sa atong katilingban, labi na ang pag-ampo sa panalipod batok sa mga katalagman, natong kinabuhi panalanginan sa Dios sa abundang mga grasya nga atong gikinahanglan, ing manusab atong iyampo ang mga masakiton, ang mga nagbiyahe karon, o sila na atong nga igsuon nga nakatagamtan, nakasinati sa mga linog, bagyo, o pagbuto sa bulkan, o guban pa ang mga kalamidad na atong nakinati sa atong nasod. O sa atong hinusulan ng atong mga sala, aron kita maandam sa pagsalmot nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahon sa tanan, o kaninyo mga isuon. Nagalapas ako dakuyang sa una-una sa pulong sa buhat, o sa una-una sa ilang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Usa ang muyong asan sa mga ulay-ulay. Sa tanang mga anghel nga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iangko sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ka kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadunong ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa simbahan si Santa Isabel sa Hungaria o sa karelihiyosa. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagasa kang Santa Isabel sa pag-ila o pagpasidungog kang Kristo diha sa mga kabus, ihatag ka namo tungod sa iyang pangama, nga sa walay puas nga gugma, makaalagad kami sa mga pobre o sa mga nag-antos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Ang daotang hari nga si Antioco Epifanes, anak ni Hari Antioco III sa Syria, maoy usa kakaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epifanes nahimong usa ka patinga nga preso didto sa Roma, sa wala pa siya mahimong hari sa Syria sa tuig 127. Niadtong panahona, may mitungha didto sa yuta sa Israel nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudeyo nga walay pagtagad sa balaon ug maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Miingon sila,
Makigsabot lang kita sa mga dili Hudeyo, kaya ang atong pagdumili sa pagpakig-abin kanila, walay kaayuhan nga midangat kanato, kundili kagubot. Kini huna-hunaa, giuyunan sa daghang mga tao, ug ang uban kanila, hilabihan kadasig mahitungod ni ini, nga miadto sila sa hari, ug nakadawat gikan kaniya, ug pagtugot aron magsunod sila sa mga batasan sa mga dili Hudeyo. Nagtukod sila dito sa Jerusalem ug usa ka estudyong sama niadtong dito sa mga syudad nga Griego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli ug gibiyaan nila ang ilang balaan nga kasabutan ug nakig-uban-uban sila sa mga dili Hudeyo o naghimo sila sa tanang matang sa dautan. Unya si Antioco nagpakalaog og sa kakasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan mobiya sa iyang kaugalingong mga batasan ug kinahanglan mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudeyo ug bisan daghan sa mga Israelita miduko niining kasuguana. Ilang gisunod ang relihiyon, opisyal nga pagano ug naghalad silag mga sakripisyo ngadto sa mga Dios-Dios ug wala na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Sa ikanapulog 5 ka adlaw sa bulan sa Kislib sa tuig 1 kagatos ug kapatag 5, si Hari Antioco nagbutang sa ang makalilisang nga talan-aw didto sa altar sa templo ug gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibuok nga Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano atubangan sa mga kabalayan ug didto sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan gigisi ug gisunog. Ug usa ka hulad sa balaan nga mga basahon nagtuman sa balaod nga gipapatay sa sugo sa hari. Apan daghang mga tawo sa Israel maligong misukol sa kasuguan sa hari ug nagdumili sa pagkaon sa kalan-on nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan ug sa pagkaon sa dili malinis nga kalan-on ug daghan ang namatay. Ang pulong sa Ginoo. Tagai ako kinabuhi Ginoo ug tumanon ko ang imong kasuguan. Tagai ako kinabuhi Ginoo ug tumanon ko ang imong kasuguan. Puno ako sa kalago tungod sa taong nga dautan nga mibiya sa imong balaod. Bisan nagapos ako sa litag sa dautan, wala na ko hikalimti ang imong balaod. Luwas ako sa daog-daog sa mga tao, aron bantayan ko ang imong mga sugo. Gihas magan ako sa mga daotang manggugupo, nga halayo sa imong balaod. Kagay
ako kinabuhi ito, utumanon ko ang imong kasubuan. Ang kaluwasan, halayo ra sa mga makasasala, kay wala sila mangita sa imong mga kasubuan. Gilod ako pagtanaw sa mga mitalikod kanimo, kay wala man nila bantay ang imong saad. Kagani ako kinabuhi ito, ug tumanon ko ang imong kasubuan. Hallelujah, hallelujah, awitan ka siya, ang iyang pulong pinapuni kanina ugma. Hallelujah, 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 ang mga pulong mo Ginoo, ang kay pulong simbahan. Ikaw ang dalang pamatutunan kung kinabuhin tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kalagun na palaan, tinugtan sa kaluwasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod og nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya, sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Usa mihunong si Jesus o misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. O diha-diha nakakita siya o misunod kang Jesus o nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Atong pamalandungan dining adlaw ang mga pulong sa Ginoo, may tungod dining usa ka buta nga naglingkod dito sa daplin sa dalan. Uban usab sa atong tema sa atong nobinaryo nga Maria paglaom sa mga adunay balatian, kakulian sa lawas, may mga kapansanan. Usa man ang pagtan-aw nato sa mga tao nga adunay kakulian sa lawas, adunay mga physically imperfect. Dili para sa ato, no? Kanang kita perfect na, kompleto tag kamot.
kompleto taog ka ng pandungog, kompleto tatanan sa atong lawas. Kunya, kung makakita kita og mga tao nga adunay kulang, unsa may mga kasagaran nga reaksyon sa mga kompleto, nakita tagbuta, sa reaksyon nato, mga tawa. Kung sa'y makakita tag lulid, bakol, o sa padinha, mahimuot ta usahay. At sa'y ba itong mga reaksyon kung naay mga tao nga adunay mga physically imperfect? Ang mga tao, either manaway, mag-BI-BI, mulikay, diha. Unya, kining mga tawhana, adunay mga parehas nila diya sa tong katilingban, bisan siguro sa tong balay, adunay mga ingon ni nga mga tao. Ngano mangyud mutanan tas Ginoong Lord, ngano manggihimo man nimo ni sila nga ingon ani? Utubag pud ang Ginoo nato tungod kay gihimo ko ikaw. Nganong gihimo ni sila nga ingon ani? Tungod kay gihimo kas Ginoo. Aron ikaw mao ang mahimo nga taytayan sa gugma sa Dios nga maipaadangat maipasinati ngadto kanila nga mga tao. Always sa katilingban dili ta mawad-an og mga ingon-ana nganuman, because the Lord would like you to be merciful and to treat them as God has treated them. Ang kanang mga physical nga pangakaramdaman, physical nga imperfections, these are not the so-called penalty of God. Dili ni sila penalty sa Dios alang kanila, dili ni tungod kay sila dako og sala, mao nga naa sila'y mga gitawag nato nga physical infirmities. Kini sila mga bunga sa mga nagkalain-laing mga sitwasyon sa kinabuhi. Unya, kini sila spiritually gihatag sa atong katilingban, aron ang katilingban atong mabansay ang atong pagka maamumahon, pagka mapinanggaon, o pagka matinugdanon sa ila nga mga adunay balatian, kakulangon sa ilang lawas. Kay ang kaning mga baskog para sa atoa, kasagaran, sige ra matag katawa, makakita kag tawo nga libat, kaya na ang buwag ang mata. So, ang ikaw po, murag sa ilaw niyo, sige ra kag chuhom-chuhom ba. Unya, makalabay ka og mga kuan, sige ra po tag panaway. But is that the purpose of God why these people are present in our society? No. For the purpose of God is you become the living manifestation of God's mercy and God's care, God's compassion to these people. Diba? Sa balik ko na to atong teolohiya. God created man and woman in His own image and likeness. So ikaw ug ako, we are the physical, visible image of God karon. So pinaagi kanimo ang Dios nga dili makita sa mata, mapasinati ngadto sa adunay mga kapansanan diha sa atong pagtagad, pag-amuma, paghigugma kanila. Now mo na nga diha sa mga balay, atong mga panimalay bitaw, usahay kining naatay sakop nga naay usahay kanang mongoloid, usahay autistic, usahay masakiton na dinha. Kunya most of the attention ngadto ni ining mga tawhana, labi na ang attention ni mama. Ang attention sa mga igsuon, ang attention sa mga anak nga uban palayo apan ang inahan ang iyang attention tua sa iyang anak nga adunay kapansanan, adunay balatian nga nagkinahanglan og dugang pagtagal, extra time, nagkinahanglan og extra care, nagkinahanglan og extra labor, extra effort aron maatiman, aron matagamtaman nining maong tawo nga adunay kapansanan nga siya wala gibiyaan sa Ginoo.
Kay usay kana natay balatian, mayon ta nga gipasagdan nako sa Ginoo. Kanang doon natay mga kapansanan mayon ta usay nga ang Ginoo gisalikway na gyud ko niya. But no, they are not rejected by God. Their situations and their conditions in life na ingon ana, dili tungod kay gisilutan sila, kundi dili tungod kay ikaw ug ako aron tudluan unsaon nga kita mahimong maluluyon. Unsaon nga kita tudluan nga mahimong maamumahon ug maalagaron niining mga kaparintihan, mga igsuon ug mga kauban nato sa atong katilingban nga adunay kapansanan. Nanindot kaayo kay kining atong gospel karon, bisan og kini usa ka tawo nga buta di makakita. Unya nakadungog siya nga adunay daghang mga tawo sa usa ba kini kadaghan bas mga tawo nga nanglabay. Una, mingon sila nga, si Jesus miagi sa iyang atubangan. Wa siya makakita, apan napansin niya ang daghang tunob sa mga tao. O sa pagkadungog niya nga kadto di ay mao si Jesus, misyagit siya sa iyang pagampo, Jesus, anak ni David, kaluy iintawon ako. Anak siya. Mitawag siya sa Ginoo, bisan sa iyang kapansanan, bisan sa iyang pagka-imperfect physically, mitawag siya sa Ginoo og ang iyang pagtawag dili kanang lukewarm nga pagtawag kundi nagbukal-bukal sa kainit sa pagtuo nga mitawag siya kang Jesus. Mitawag siya kang Jesus uban ang dakong pagtuo, pagsalig. In the beginning, kikasukan siya sa mga tao. Ipapahilom siya sa mga tao. Apan kining maong tao nga buta nga dunay kapansanan, bisamot hinuon siya kakusog sa iyang pagsinggit sa pagsangpit kang Jesus. Kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Unya pagkatapos si Jesus mihulong siya ug unya mimando dalha nganhi kanang maong tao. Og sa dihang giingnan siya sa mga tao, hilom, dali, pas dali diha, duol nga to kay gipaduol ka. Ang maong tao, milukso in taon siya dito, paduol, milukso sa kalipay, kay kitagad sa Dios ang iyang pagsangpit. Unya, mingon si Jesus kaniya, usa may buot nimo nga akong buhaton, alam kanimo. Mingon siya, Lord, Ginoo, gusto unta ako makakita pag-usab. Gusto unta ko, Lord, makakita. Gusto unta ko, Lord, makakita pag-usab. O mingon si Jesus, lakaw na, makakita ka pag-usap. Ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Nindot nga itong tanawon ka nang tubag siya sa pangutanan ni Jesus, unsa may buot nimo nga akong buhaton, alang nimo. Mingon siya, makakita ko, Lord, pag-usap. Maupod na ang nindot nga atong pangamuyo, no? Kay ang atong pangamuyo must be also the prayer of this blind man nga makakita ko pag-usab, makakita ko, Lord. Kay nga daghan man nga karon nga kumpleto ang mata, bisag batan-on pa wala makakita unsa ang tinuod. Daghan man nga kumpleto ang mata, apan nasampungan sa mga fake news, nasampungan sa political affiliations, nasampungan diha sa religious affiliations, nasampungan ang pananaw diha sa iyang cultural affinity, na kultura na sa iyang pananaw na nasampungan kini diha sa iyang mga false beliefs. Daghan sa ato nga ingon ana, nahimo kitang buta dili physically, apan nahimo kitang buta socially, nahimo kitang buta spiritually, nahimo kitang buta culturally. Kay we only see our own, we only see our tribe, our clan, but we do not see others. Mo na nga nindot ang pagampo nining usa ka tawo nga buta nga dunay kapansanan nga, Lord, makakita unta ako pag-usap. Og giayo siya ni Jesus.
giayo siya. So dili imposible nga mamaayo kita sa atong pagka-blind. Dili imposible nga kita mamaayo sa atong pagka dili makakita unsa ang gikinahanglan sa atong katilingban karon. Nga kanang makakita kita dili lang physically makakita kita kundi makakita kita unsay nagpahipi ni ining tanan nga mga nanghitabo karon sa atong nasod. Nanghitabo kining panghitabua dili lamang kini basta-basta physical nga panghitabo kundi kini is a spiritual awakening. Pagtawag kanato pagbalik ngadto sa Dios kay ang ato karong katilingban daw ang Dios for emergency use only. Makahuna-huna rata pagsangpit niya kung kita ana-ana sa mga katalagman. Sukad bitaw tong gilinog bitaw sa north, daghan na gyud kaayo misimba. Sukad nga gidoblihan ta ni Tino, daghan na gyud ni simba. Una sukad atong naanapod si Uwan, daghan na gyud kaayo nagampo. Padayon unta kana nga spiritual awakening ba nga napukaw ta nga magampo di ay ta. So mao na nga padayon kita sa atong mga pag-ampo. Unya ang atong mahal nga inahan, ang nanay nato si Maria shines to us. Nga ang atong inahan mo'y dalampanan sa adunay mga kapansanan. Kay in fact sa atong pamilya ang kusog og mulakutay pag-atiman sa adunay mga balatian, adunay mga physical infirmities walay lain kundi si nanay. Same with Mama Mary. Si Mama Mary gihatag ni Jesus kanato to take care of us. Og ang Birhen Maria, Birhen sa Regla, atong dalampanan, bisan unsa ang atong mga kalisod, usay atong mga kakulian sa lawas, kakulian sa ekonomiya, kakulian sa atong kahimtang, ang atong inahan, nakadungog o nakakita kanato. Busa, muduol kita kaniya. Manindog kitang tanan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Uban sa hugot nga pagtuo sa Dios nga wala kayod mobiya sa iyang katawhan, atong dad-on nga to kaniya nga atong mga pag-ampo o mga pangamuyo o maingon kita, Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, kaobispuhan o kapaarihan, mupahigmata sa Kristohanong katilingban ug mudasig kanila sa pag-amuma sa ninginahanglan. Mag-ampo kita. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo. Nga dinasig sa panig-ina ni Maria, ang atong mga opisyal sa gobyerno magbanition kanunay sa kahimtang sa iyang ginsakupan, ilabi na sa mga gitamay, gisalikway ug dinaog-daog sa katilingban. Mag-ampo kita. Nga ang mga adunay kakulian sa panglawas, ilabi na ang mga buta, makasinati sa makaali mga presensya sa Dios, mag-ampo kita. Nga ang mga pilgrims, sponsors, benefactors o kanatong tanan nga nagkatigom karon, magbadasigon kita nga mopaambit sa atong mga grasya, mag-ampo kita. Nga ang halangdong Teopilo Kamomot, obispo ug sulgoon sa Dios, Joel Chevalier, pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among pag-ampo.
nga ang atong mga kaigsuunan nga nitaliwana, nga maangkon nila ang walay katapusang himaya sa langit. Magampo kita. Sa kahilom, atong ipadangat ang tagsa-tagsa nato nga mga katuyuan. Magampo kita. May gugmaong amahan, abangi kami nga magmahinangpon sa adlaw, kanus ang makasudong kami sa imong naong, o may usa kami uban kanimo sa imong kingharian. Kanya mong gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, rin kining ako o gagin ang sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo dawata mga gasa nga sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, maglig-on sa pagigugma kanimo sa isig katawo, pinaagi sa panagingnan sa imong mga santos. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, ang hayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay ikaw gipasidunggan diya sa katilingban sa mga santos o diha sa imong pagganti sila mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diya sa ilang kinabuhi, apyan diya sa ilang pagpakikuban kanamo o panabang diya sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon o makapot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa aban sa mga anghel o mga santo sa langit, sa mga arkanghel o sa dili maisip nga mga balaan sa imong kingharian, nagaday kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahom, puno ang langit o biyota sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Dayon ang naman sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawat ta kini og panginom kamong nga tanan gikan hiini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napangaw, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angyayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma o Banyaleo among Santo Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa tanang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, dihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa tong langitong Amahan sa pag-ingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manulubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiden ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, adia ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Itugot, Ginoo, nga kaming nangabuhong sa santo sa pagkalawat, makasunod sa mga panigingan ni Santa Isabel sa Hungaria, nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma, o nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan, pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong gawiton ang Salve Regina. It's
Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens in paterne Deus, que gloriosa Virginis Matris Maria, corpus et animam, Ating Filitui habete colome pecimeritur, Espiritu Santo cooperante preparaste, Daud cuyes commemorazione litamor, Dios pia intercessione, Ave santibus malis et morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Ang kibuo nga naa kaninyo, ito ko ang inyong mga ulo pagampo kamo sa mga grasya sa Dios. Mahal na mong inahan, Birhen sa regla, dawatang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkaiusa, ng imong mga dibuto, mga parokyano, mga peregrino nga niya karon itambong ni Santos nga misa. Inahan, ihalad kining mga pag-ampo sa imong katawhan ngadto sa Dios nga labing gamhanan, ngadto sa imong anak nga si Jesus. O pinagi sa imong pangama, inahan, himua nga imong katawhan nga nagdibuson kanimo mapuno sa panalipod batok sa mga katalagman, makakaplag sila sa mga panginabuhian, hatagi og kalinaw ang hatag usa ug ang ilang pamilya. Mahal nga Birhen, ikuha sila sa mga grasya, sa mga grasya nga kinahanglan adlaw-adlaw ng ilang mga kahago, makabaton unta sila og dugang pangpanalangin. Itugot nga imo silang ubanan o panalipdan sa imong inahanong kaluoy, sa ilang pagpamauli sila mga kaluy-anan o pagtrabaho nining adlaw. Tuyugan mo sila, mahal nga inahan. Kining tanan, amahan, among gipangayo kanimo sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. O panalangin kaninyo ang Dios nga makigagahom sa tanan, amahan ug anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang santos nga misa. Lakaw kamo dala ang ugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.